Hello everyone! Naami ron sa waiting shed. Nabi-tabi sa bus stop. Nagkuwat ni og box. Yawa. Look. Kada chuwi trams na diha. Supermarket. Dami karon sa bus stop. Guys, so diri sa Dubai, so kumuhunong ka ato unahan, na-adjug ka hunungan, so dapat na-adjug ka sa bus stop. We will be going to Dubai Creek, and actually, may kibawa sa masakyan. Mag-explore kami. So muna iso di ay guys, sa ilahang waiting shed. May mga informations about sa mga bus, sa mga sakyan. Nang start ng init job. So, suka. So yan guys, mag-watch kami sa bus. Kanya, mabalik lang ko ninyo later. May init na kayo. Dali na malubat na ako ang camera. So, yeah, see you later. Yeah, diyan namin sa creek. Naglakaw na lang madung sa mga bangka. Mga bangka. Mo experience mi og sakay og bangka. First time na mo nakaabot dito sa creek. First time po kong mo sakay og diri sa Dubai. Bagong gigama na nga ako barko, arka. Ito ako. So mo register ta ani beb. Ano man RTA mo gina. So yeah, update ra mo na mo na ana. Okay? Kasi ka unahan, feeling mo. Balik ka? So mabalik ni guys, kaya parang dili siya mo. Kung kami na station mo sa kayo kanang bangka pa daw sa dapit. So dili siya mo sinto oras unahan. So mabalik din sa amo ang giyan. And mabalik kami ninyo. Bye. So stingla ka pa migladyo. More man di ay po station. So ang katodaya mong giyatuan ganina is mauna na ito. Ang lakaw pa may padong na itong unahan. Ito, kamanguta nag-asa daw itong magsakay o mo ride o bangka or ferry boat. Tapos ang lakaw na may mura dahil gihapon tam giyatuan ganina. Stilan. Balik nila ito nga masakay ko namin sa boat. Di aram dahil ni bebe. Ikaw na pepe. Tingnan magunding. Isa di ko lumako. Wow, nakalakaw na naman pila kilometro ba. Nag-start na rabad yung init. So, mabalik ako niya guys. Huwag na namin sa ferry boat. Okay? See ya. So guys, here namin sa port. Yan, buhat na namin sa bangka. So, namin diri nga karon sa creek. Yaman kami on Festival City. And ma-report nila just to experience. Okay na sa Festival City. So, yan na guys. So, balik po nila namin sa boat. Yan, nakita mo na kung sa'y ganap sa boat. So, yeah, see you later.
First time in Dubai Festival. What an amazing experience. Nindot kayo ito da? Nindot ilang bangka. Social. Kariyot na good, no? Pero nakatagding libot gikan dito dire. O mga ako natabi, gutom ako. Dami na eh. Hindi ako kada. Nindot, mayo. Ano na naman ka sa Cebu? Baka nagsaba. Nas Robinson, no? Uy! Buto kanina. Mga may food court ron mo ka. Kaya gipang gutom. Okay. Nag-order na rin sa KFC. Sorry kung parang sabaa. Zinger shrimp pa akong order guys. Akong ba na kay Rizzo Boy. Hindi nami guys. So guys, nami sa bangka. Umuulit na namin. Ato na po sa katong creek na magyantuan. Bakit kasabing sakay sa train. Nanapad may sa open air guys. Thank you. Yay! Abot namin. Sorry. Kumuha na. Tiyan. Yeah! Back again. Tara, balik mo ta. Tara, metro. Muna po na mo. Sakay na sa Miana. Please, sakay mo tagbalik barko. Ha? Kaw. Sakay na sa Miana na metro creek padong sa Border 1. I had fun. Ikaw lang, nakalingaw ka. Nalingaw ka sa atong lakaw. Sakto ha eh. Sa paano namin Border 1. Pindot no. Pagka pa siya nahalin. Muro yabo. 262 na lang ba? Sige, link ko naman na sila. Lalik po rin design na rin blue. Lalik. Awa. Design na rin blue. Nakagana na ni. Rock. Kani, ganan po ko ani. Kani o. Kani po. Nindot sa niyo. Kani. Tanan man nindot pa ka na. Kani po de pink. Pero puno. Giming no. Jud ko ani. Jud ko ninyo. Lamalan. Kaya rin gamay. Yan na Mamatay na. Hindi tatagbuhi Ay buhi. Let's go to that. Money walnuts guys. Money pistachio maguday ni. Pistachio po nga lahi kernels. Kani kasoy na walnut. Tatay puti.
Fried rice? Oh, kana na lang puti. Ito. Hello guys! O, di alam karon sa accommodation. And wala na ako ka-vlog ganina. Kay super duper busy kung pangita sa palayok. And napagi pangita silang lang. O, sa to, kanang Bluetooth nga basa og isaksak o kuan mo connect na sa Bluetooth or something like that. Kani siya mo ni magipalit kinina palayok kay sudla na mo an. Na, oh, di ba? Good ang ako ang plano, babe. Ay. Oo. Nara din. Diyan na siya. Oh, diha na siya. Or kung dili, i-scrape na siya para makuha. Kanina ay nag-enjoy jud ko kay first time kong nakasakay og ferry boat diri na sa Dubai. Yay! So, gikan ani nagsakay ni og taxi going to Chuy Trams. Kay layo na magud kaayo. Maghuwat pa mi dali, layo na kay libutan ba. May nang inigsakay na mo dito na migawa sa VIP. Dito mi sa bus station kay dili man gud magpataka og kanabitang para-para, wala na para-para diri na diri bus station nga kung asa ka dapit nga destination mo anha ra jud ka dapat maghuwat na kay di jud mo ang bus mo para pa ka dihas kilid. Dili jud ana adto ra jud ka sa bus stop. Nagsakay mi, we ride F46 bus. Katong F46 bus, iyahang destination is matos sa IBN Batuta Metro Station. So from IBN Metro Station, nagsakay na sad mi og bus. FS1 libre na siya to DMCC Metro Station kay supposedly na amantay train sa Batuta Mall but gi-close siya kay ang unahan mo good nga station is gigamaan og green line, so gi-close sa siya kay kamulo pa og kanang construct sa mga rail sa train going diri sa DIP. So mo nang magsakay mi bus FS1, ihatod mi dato sa DMCC Metro Station. Then from DMCC Metro Station, we ride red line na train going to Borjuman. Then from Borjuman, tingunong mi kay ang Borjuman is mo na siya ang interchange station between green line and red line. So ningunong mi dadto kay moadto mi sa green line nga train paadto mi og creek kay agamang tuyo is mosakay mi og boat. Then after ning ride mi nasad mi og ferry boat Dubai RTA gihapon going to Dubai Festival City. Kasi na-enjoy ko kay first time kong nakasakay og bangka nga walay kating. Bangka nga di motor nga sosyalan, di sila mag-agad og kanang daghay pasahero, ilang agdon is oras. So dili kayo crowded ang kuan kay gamay ra man pod siya nga boat. It's a nice experience nga nakasakay ka to first time. Hey. First time ni mo, Beb? First time sad nilang lang. First time namang duha. So na may bag-o na sad nga ruta. Ruta nga laaganan. Ingon pa lang nga sakay ko na may bus. Ning tanaw ko usob sa katabi na instruction. Sus kay naraman day green line nga metro station muhunong dun sa creek nga adto jud muhunong atong dapit sa kanang ferry boat. So moto kung di man gud ta mag-bus mo dito na magud siguro ta og kanang green line sa moto mo gihunongan sa. Dito naman dito na okay ra kayong biyahe niya. Nalingaw ra mi. So mura jud to guys akong ma-share karon. Mura to and I hope nag-enjoy mo sa among laag karon and don't forget to give this video a thumbs up. You can also share this video to your friends and to your family and don't forget also to please leave a comment. Please also give any suggestion kung na may suggestion for another video content na pod and please don't forget to subscribe by hitting the subscribe button below and don't forget to hit the notification bell to be notified if I have a new video. So yeah, see you in the next video. See you in the next video. Bye. Video. See you in the next video. Bye.